Buntag guys. Karong adlaw guys, nag-meeting mi dito sa main center. O sa among pagpauli guys, daghan mi kaayog mga forma nga gidala para amo ang suwatan sa among mga report. Mao ni guys nga dasigang yung kong suwat-suwat ani. Naundang pod pagka udto kay nagmeeting pod mi og senior citizen. Naundang-undangan jud nako guys pagsuwat ag akong mga form. Hangtod guys nga naniudto na lang. Sige gihapon mi og suwat sa mga report sa among mga trabaho. Awa man ko'y bisita guys, sana na isang in. Nipokus ako suwat-suwat sa ako mga report. Og diri ko gagamat sa among mismong panimalay guys. Kay way makatugaw. Og ingon man makatiman pa ko sa akong pamilya, magdigamo, magadungag. Og kapoy kog suwat guys, mutindog na pod kay magbuhat-buhat ta pog ginagmay sa among panimalay. Ingon na anig jud among serbisyo guys. Meeting didto, meeting dinhi. Isip usa ka barangay health workers, daghan pod mi kaayo og asikasuhon. Hapon-hapon na guys, plano ko og magdungag na. Kay aron mo ato na dito sa kamang floor na pod, adto na mi higda. Mao na nga dali-dali na po ko ani og dungag. Pero wada ha guys. A few moments later. Miabot man ang ako ang mga bisita, wadyo ko magdahom guys, og makaabot sila ring amo ang dapit. Kauban ni Laihilin, Ma'am Flor, may idol og si Ma'am Imi. Iya ko Kuan siya Ma'am surprise, Ems guys. ay kanang dilihon nas dili Gikan taog. sila dito sa ilahang Inday Luisita. Misita sila dito. Ako alas 4:30. Nako Kay na- sila sa may suba. Namo koy Kay gusto nangabang ko mo si gawas Laihilin man. nga mo tan-aw sa Ja, pag abot kanina wa na diha. Lagi. kay matod pa nila Hilin. Kaya ang gipangutana og siya og kanang nipa. Tawa ko ni nipa unsa dito man sa kang orasa Alicia. mamulakaw unsa. Mo nang ang giingnan Tawag ra ko nimo ma'am. Tanaw laman na anang mga Ha? bungas nipa ana og Sige gibayran na lagi ko. Among ideya bayad mandaan. Mo lagi tong pag-abot na ho. Kung sakay siya Apo sa yung kayan, landag-landag ba kay mauwa po tabab sig na napasod. Sa ato ko sa gawas wa na man motor. Agay. Gamotor man. Baji man ni ana nya ni sunod ag laki. Uyab bang kuno to sa laki tong baji. Hindot nilang daplin sa dagat na mga manok galakaw-lakaw no. Ilangan mo pa. Ina. Amad na. Dito na. Tukon pagaling ka magkaon kag pagkaon. Nang pala ang kaon ko na gina nipa. Sada. Nagsinod na. Minisi. Bidat. Murag lupi. Tamrog na tadi ko nang kadang kaon. So Magtesting ta ba? Kaon ka? Ha? Kusag sundang to ko eh. Nay sundang ato ba? Dabong pa malati. Ha? Naguwang na si Ja. Kature dabong to imong hilam-hilam. May guwang. Kana Sama paglugit. bukon. Ko sa di ka. Pugas ito kay kuanan ra ba tog isda. Nasugod na. Ha? Sunod ako no day. Maglain ta. Hoy, maglain ta ani, balik ta ani kay magbuting ta. Sakay-sakay ta ba pohon. no buting padong mabaw. Namura lagi naman dag na idering dupita lagi. Nalamdag ka na mga buwak. Agbuwak na ako kananang ilaw ni pa. Nagibutan kay og bawd kinta sa bahalag. Udagan ako diretso.
Isod lagi jag kaang aw. Dapat ka tong buwak nga kuan, buwak ko gabi dako. Kanang Queen of the Night. Una mo kuya sa duta laman. Asa mo na itanong mga taga dinhi man ng dagat og high tide. Ang buwak ka kay bas ni. Ha? Bas. Mao lagi Ni buwak ka ahoy nga. Sus Ginoo daghan na jamong pagsikat ana daghan jamong ibid-ibid gitaguan ko na hong Queen of the Night kay basin og kanang kawaton ba 1.5 lagi to. Sus imo tong igsuon si itong bana ni Lini ba. Musuroy ko no tabi bisig mura naa ni kang manang sus pagtan-aw nila kanaaman pero naibaw ko ako magsaba. Sus nangayo man jud sila. May dagan ha. Ngayo sila. Ang buwak na. Buwak na sa gabi. Kuan na kanang dahon re tanom ana di na ulit og kuan. Unya aran jud nang humuta. Duha man na sila kanang humutlay kanang usan lay kay kanang nani buwak ka na ng usan na ha magabi mo ara pong humuta lay. Kare dia kuan kanang orchids kuno ni sa unggoy ba pag tinuod. Lagi. Kare dia og magabi arang humuta po ni mo ani kahumuta. Ani kani si Ja. Oh, dakakuan ka ani no. Humut ka dyan ni mo ani siya humut gahapon ang Queen of the Night. Bon say nga na ning ngan lagi na mo nag orchid sa unggoy. Kani na. Kani nga ni may ano. Aduhan na. Wa ko ingan ah. Kani lagi si Ja. Ano man ang dala inon? Kuan na kanang sinin. 150 ang palit na nag-anak ra gamay ra jamos tagbilaran. Mapay pagsugod-sugod lagi. Ikaw kay daha kag banda. Duta, lagi banda daghan mga nasa gining pamuwak ko. Kani agatong sa tiguang bitaw Ma'am Flor kitong Tagala Victoria. Kani. Ako tong Marisa. Oh, dedag ko ani kan Karang orchids na. karaan nga orkis ni ba. Uja suka jud paghatag ni ja mga mudagan nagtulo ka tuig wa jud undang. Di man ni siya. Mo na ipang pen darig mo. Dili man ni siya para nang ubang nga dali ra mga dag. Kani siya kay dali dugay ma kuan. Inday, di ka na kaglingkod ha, Inday. Pero na, mangita para basag mga sarang atong kwanday. Unsa man akitong Ano mga tanong ninyo, basta nagkik at tungkuan. Para guys, Inday, di na magbarog. Hi, Day. napay ugma. Di ka, di na mi order. Lami unta ba og lugar-lugar po ning mga sakayan ani lami manungtong tang 5 ba si Upaw, ako, ikaw, si Ma'am Imi kita na tan magbuhat lagi kuno si Ja og makalugar. Kana tinitaw din nagpudulo. Nak, nak. Haman. Oo. Anong pikas? At bang. At bang di ay. Dito do naman na di ay. Nara mo ng merkado. Og mo iyon mo ato nga kuhaan mi ari Ati Lili mo naog ng sakayan. Katawas man ang Lagi. ay kay nas apa. Basin ra pohon malayong Ginoo. Ana pa ba na siya mo balik og buhon mo usang tuig yang apo. Agoy, buyag. Di paanakon ra na makaligo okay ra. Aw dili di na mo wat usang tuig ang. Dili pakaligoon ra na mo askil ra man ng kuan. Askil singa na. Pinagdanay na mo. Dahon na just. Ang ganahan ako ana balag way buwak kanang iyahang kuan ba. Abuton ta ko nya liksa. Buak. Ganam ito sinitan-aw siya man tabi na nag-iro bag. Ganahan na si Ja. Thank you, te. Hoy. To amas Upaw sa kaisang. Kay reklamo lagi ko sa CR sa silong ba nahugmo singan anang arkuba. Unsa giingon nga bagong agianan ninyo? Adto nang Kilid sa Hospital Luyo. Maandi ay. Tarungon pa ni Mayor. Ate, mo pandan dali raning daghano. Usara. Ato ni ani mo dali kay mo pay pagtisok. Kana. Di nadugnas man siya.
ako di buntot na. Hmm. Mama nagkatong-atong imo din. Oh, kauban na atong gikuan. Madali ang bata kay katulog. Sa dawata sa nang bata ano. Uy, in town an. Bata ila ko ng bata. Bata sa ila padang sa mabali na ako. Mo na kay ikugan Ma'am Amy ani og mahilaag ani kay Taw ako dili ko nagkaangin, ako nagkaangin. Ito, parang charmi pa. Nagkaangin ko ako pa. Nas, tunga-tunga ang lamingan ana Ma'am Ems. Ana kani. Mabitan ang gibgamag taytayan kay Mama na di pa ko masama na pagpaka. latay-latay at tuwa may siminto to, siminto tungkuan. Okay nang latay-latayan. Ang siminto na rin diri. Adventure. Padung adto to yung siminto to nga hollow blocks. Diya gagama pa jud mi sa bukid. Ug halub kanang lamingan yung hollow block wa ma sudli. Ito tiyo ka nang may Taob. dagat mo labay da nang pa doon. Kuan dili nakalapas ana. Bakit na? Dili uy. Kuan na sa agukoy. Kanang crab. Crabs ba nga to sa ilalom sa yuta. Kanang gi siminto. Di ba kaning gitudlo ni Ma'am Iming hugaw? Oh. Kato. Kita ka na makita. Oh, kana. Daragbay sa mga anak da. Oh, iya na nang area ana ang gikuan kay ron di matandog ba. Lami magug ato. Kani. Oh, Lim. Lim Hospital. Tama kay gabi na. Damati ha. Ilang bata. Ano bata? Ang bilin ng bata din. Ano yung ka na ito sa kuwan. Tanpa na ba namin pa. Buwak pa mong gagni. Alagyatot pa dito ati. Di ba man kay. Ito ilang katong tagas ginamos mao ni ila. Asa man? Kana. Kana sikari kana ka. Ani agi. Ya buhat man siya nananghid siya ni Vice Mayor ba nga maggama siya great opoy. Adventure ni mo ba? Picture rin ka? May day ka ba? Ikaw? Nag-ant lagi ko. Tagay mo suot ato. Ani ra ko to nga kay mas inday di na sa pwede ako takaw. Manibod na. Pastilan guys, wajud ko Asa mo, magdahom og anhiong ko og vlogger ong hapunan. Salamat lang po ko ni Idol kay yubanan po niya si Layhilin sa amua. Og mao to guys, ang gihato dito sa may highway. Og ni uloy na naman po ko guys kay nangandan mapug ko kay hapon na mo tabok na pod mi dito sa ilang balay. Ang gignan sila hilin nga kung mahimo magtuod-tuod na lang siya anhi diri sa amo ang dapit kay nakatuod na bitaw pod siya. Duro lang po kataw sila hilin la guys. Og murag na para magtabang. Oh guys, manihapon ta guys. Aga kong sudanan ni guys, kuha ni Alex sa iyahang pagpanubid. Ayang isda ganina guys, duhar ka buok dagko. Ang usa sa buntag, wana iyang gibaligya ag sa hapon, wana ibaligya namo kay amo nang gisudan. Mao ni among sabaw karon guys. Og ang Mr. ani guys, tuwa sa nanay isang namanday, di na tayo tumuuli. Ako nalay mo hapit niya dito. Og guys, salamat sa inyong pagsilip sa akong mga videos guys. O shout out na lang dito sa mga viewers. O dili na nang nako nganlan guys tagsa kay wa ko makaremorize nila pero ako jud mo ingon guys. Daghan kayong salamat og ako mo ingon. Bye bye.